guys! Welcome back to my channel! Karoon nata sa kusina. Excuse me. Nata sa kusina karoon guys. Kay magluto tag monggos. Monggos binisaya! Kay wala naman ang akong amo. So, makabuhat na ko sa kong buhaton. Makaluto na ko sa kong gusto. Charot-charot lang. O dili na pag-abusar. Guys, gi-prepare na na ko ang akong lutoon nun. Bali, magluto na tag binisaya guys. Kay bisaya raman ta. Then, dyan na guys. Pobre man tayo, pero hindi tayo hunong. Maningkamot tayo sa ating buhay. Bitaw guys, may arte-arte. Basta kung unsa pwedeng lutoon din ha. Lutoon na to, ug kaunon. Basta di lang makahilo. Charot. Bitaw guys, magluto na ta. Kay atong hatagan unya si Madam Jean Gabato. Maghatod pa ko sa iya unya. Kay magtunga me. Kay magdagan-dagan kaya nga luto guys. Actually guys, na ko na lakta na kong bunggos. Na lang nato siya. Lutoon gisa-gisaon, magic na lang. Gibalin ako dari maghinay-hinay din ko guys kay feeling akong gamit karon mahal pa ni sa usweldo. Sulitan na nato ug tilawan ko. No.
inches later. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと戻れなくたって忘れないで Tarungan no. Bye, lami kay na. Lami pa na ni Cesario. Sa ani, ako alam niya ko na. Ya. Ay sa ay magtaba ko rin sa baba. Taro, ibaba. Ibay ko ba ang pang-shining sa ano sa floor na. Oh, tara.